Nahingang nga ang mga motorista ug mga residente sa Talan-Awon inig moagi sa Panguil Bay Bridge. Nahimong instant attraction ang tulay diyang giablihan kini sa publiko niadtong Sabado sa hapon. Kutob sa moagi manghunong gyud aron makapapicture sa tulay ug sa nindot nga view. Sama sa pamilyang Manlangit nga taga Tanggob City, Misamis Occidental na nalipay kay hingpit ng magyan ng tulay. Padulong sila manlaag sa tubod Lanao del Norte niining higayuna. Nidalikyat sila og hunong aron lang makapahulagway sa lugar. Excited kay mayusan amo ang biyahe, less hassle kaysa mo agi pa og barge. Nindot kayo nga project kay accessible dayon. Dali ra gyud po siya og travel kaysa sa una matugagayan, dahil pa sa kay pag barge. Ako pong gasto. Then gasto pod kaysa kay ari. Midalikyat sa bugagi sa Panguil Bay Bridge ang lady rider nga si Rosalinda Malinaw nga taga Don Victoriano, Misamis Occidental aron masinati sa unang higayon nga makaagi sa tulay. Nice na kayo siya dayon sa karon pa daghan na kinanulod kay gisugutan na siya kanang gipasulod sa bito ang mga tao diri din. First time pa ako diri ni ari diri, so nice kay siya view. Ang diretso na bitaw siya dayon dili nakakanong muhago pag biyahe nga adtog layo ay adto pag gikan adto sa amis di kay diretso na siya din nice kay siya view. Gisulayan sab sa tricycle driver nga si Romeo Alboroto nga moagi sa Panguil Bay Bridge. Bisan pa man nga dunay gipagawas nga advisory ang DPWH nga bawal paagian og motorsiklo, bike ug tricycle ang tulay. Sumala sa mga driver sama ni Alboroto walay angay ikabalaka kung moagi sa tulay pero kinahanglan mag-amping gihapon hilabi na kung kusog ang hangin. Busa na hinaot siya nga tugutan sila nga makaagi sa tulay aron makapamasahero gikan Lanao del Norte paingon sa Tanggob City, Misamis Occidental o vice versa. Sanglit dako kining ikatabang sa ilaha. Ingon nila hangin kuno kay sa tunga. Di man hangin ba kay karong panahon na. Di man. Murag okay ra mo kay sa side ka, di man galing ingon yun nga mo. Kuan ka nang mo aksyon o kapalit ang side ka, dili man. Giklaro sa Department of Public Works and Highways kung DPWH na magamit sa tanang klase sa sakyanan ang Panguil Bay Bridge pero ginabawal ang mga sakyanan hilabi na mga truck nga dunay 30 tons pataas ang gibugaton. Hugot sab nga ipatuman ang 60 km/h nga speed limit. Ginatunan sab karon ang pag-abli og rota sa mga pampublikong transportasyon nga moagi sa tulay. But ang posisyon ako, why will you deprive? Di ba? And mostly, ang nagamit are those coming from the masa. So, the bridge is for everybody. No. There might be some regulatory measures later on so far as safety, traffic. Sa Facebook post sa usa ka bus company, ilan ang gisugdan kagahapon September 30 ang bagong rota nga Cagayan de Oro City to Zami City via Panguil Bay Bridge ug vice versa. Ingon man biyaheng Cagayan de Oro City to Dipolog City kun vice versa via Panguil Bay Bridge. Samtang kaganyang buntag, Oktubre 1, isugdan na sab sa susamang bus company ang ilang bagong rota nga Dipolog City to Cotabato ug vice versa nga moagi sab sa Panguil Bay Bridge. Apil sa ginaptun-an sa DPWH ang posibilidad nga magpatuman og toll fee sa Panguil Bay Bridge nga gamiton alang sa maintenance niini. Ang 13.17 kilometers nga Panguil Bay Bridge nga nagsumpay sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental gila karon nga pinakataas nga sea crossing bridge sa Mindanao.